Unsa may timaylan aning mga baby pa, dali ra kay masilo, dali mangluod, dali mo atras, ha? Dali maluya, dali mapupling, dali mapanggol. Di ba ang bata? Kinahanglan alanayan yun. Kinahanglan gunitan yun. Kinahanglan bantayanan kaayo. Kaya ang bata, magbuot na siya sa iyang pamaagi. O siya kibalong ang iyang padulungan, kalaglagan. Ha? So munang ayaw mo, ako nang ingon sa inyo, ayaw lang mo kasilo, ng igsoon. Kung gitagad ang inyong kinabuhi, gipahimangnuan mo, gikoreksyonan mo, gitudluan mo, gibadlong mo. Kung niabot mong dali ni siya, pasabot, ha? Dili pa ka matured. Kaya ang tinuod na nga matured na yun, ha? Kaning correction, kaning review, dili na ni mabot ni mo. Ha? Dili na po ka matinudluan. Kaya niluhin, mo na mo tudlo sa imo, ha? So, nakuha ninyo? Ang mo nang kinahanglan, ha? Mukha ang gid mo mga solid food. Ako nang gingon, kaning nag-inom pa og gatas, ang